karong 2012. Itatak mo na! Tatak! Itatak mo sa bahay mo! Aremen! Ang radyo mo! Itatak mo sa sasakyan mo! Aremen! Ang radyo mo! Itatak mo sa opisina mo! Aremen! Ang radyo mo! Itatak mo sa radyo mo! Sa radyo mo, Aremen! Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RNN. Radyo mo nationwide. Ang numero unong news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang Tatak RNN. Sa Dipolog. Ito ang DXDR 981 Tatak RNN. Radyo mo nationwide. Samtang gisulat ko kini kaninyo, gilauman ko nga sa dili madugay, magkaanha na ako diha kanimo. Apan kun malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo kung unsao nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios. Ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran.
Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga higalaw, mga kinikanan, mga suking tigpaminaw, mga kasama. Tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kaginan. Maugya po'y makiguban kininyo, kiningubos niyo nga laki, Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Alang sa mga suking tigpaminaw nga ni Akron, sige hapon o naminaw sa RMND Polog, sa AM-FM, DXDR 981 AM o 94.1 FM. Ako maingon kaninyo, maayong utu kaninyong tanan. Ugusab riha sa online o live streaming no internet, ako mo ingon hapa kute. Mga ikala, mga ginikanan, niyanata sa bulan sa Pebrero. Unang segment sa bulan sa Pebrero no tuig 2012 sa atong tulumanon karon. Pebrero 5. 2012. Mga igala, mga ginikanan, kining ubus yung alagad, no? Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, maumang yun ni inyong sulugoon sa mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Maunga ako, nagpasalamat kininyo, labi na sa mga naghatag og mga maanindot positibo nga mga responses sa atong tulumanon, no? Labi na po diha sa internet. Kaya kining atong tulumanon, ato maning i-upload po ang recorded ani, no? Diha sa internet. Iagir sa atong website, veritas899.weebly.com. O katong sa mga nag-download, na ako'y nahibawan ron. Usa ka suking tigpaminaw nato diha, kung wa ko malimot, di ko masayo po glitok si ang pangalan, si Brother Earl Martinez diha sa Cagayan de Oro. Okay, nag-ingon siya ka na ako nga nag-download git siya, no, sa atong mga programa nga nahimo nga na sa internet. Salamat kayo, Bro Earl, no? Yes, Cagayan de Oro. I'm sorry, delete Cagayan de Oro. I'm sorry, no? Si katong Cagayan de Oro, si Kuanda ito, Francis Cagas. I don't know, no? Nakalimot ko sa location ni mo, Bro Earl. Bisay luwa. Okay, no, mga igala, mga ginikanan, kipasa na ito ng unang Timoteo 3:15. Isip introduction karon sa atong tulumanon. Tungod kay gusto na kong labason ba ang mga asoy ni San Pablo nga tukang Timoteo nga mauni ang ako yung kana bang gibasihan sa akong pagka dasig, sa akong pagka makugihon ining buhat sa panalipod sa pagtuo. Ngano man kay kung atong balikan ang mga pulong ni Kristo, no? Sa Mateo 16:18, sa dihang mibungat sa mga pulong ang atong Ginoong Hesukristo ngadto kang San Pedro. Giingnan niya si Simon Pedro, "Simon, bulahan kagayod. Kay kining maong kamatuuran, wala moabot kanimo pinaagi sa tao. Kundili kini miabot kanimo tungod sa akong Amahan at huwa sa langit." Buri pasabot, tungod kay ang Amahan nagpili kanimo nga maoy mahimong makatubag sa pangutana. Kaya niya tugong higayon na dunay pangutana ng atong Ginoong Hesukristo. Ngadto siya mga tinunan nga iya bang giingnan, "Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao." Ang anak sa tao nga iyang budi pasabot, ang iyang kaugalingon ba? Giingnan niya ang iyang mga tinunan nga, "Be,
kamong ako mga tinunan. Sumala sa inyong nadunggan sa mga tao. Kinsa man ako. Sa inyong nadunggan lang, kinsa man ko sumala sa mga tao. Naglamog ang tubag na ay miingon ni Kaukuno sa kapropeta nga mauto si ito, si Elias o unsa-unsa lang, no? Basahan ninyo ng San Mateo 16 mga higala, mga igsoon. Unsa-unsa lang ang hunahuna sa tao, wala magkatakdo. Pero sa dihang iya nagyong gi-address ang maong pangutana, ngadto nagyod sa iya mga tinunan, apan kamubi ako mga tinunan. Ako mong pangutanon, kamo nagyod, unsa may inyong hunahuna, kinsa man ako, o kinsa man ang anak sa tao. Si Simon Pedro mao gayud ang nakatubag diretso abdi kayo. Ikaw mao ang anak sa Dios nga buhi. Mga igala, mao nang giingnan dayon siya sa atong Ginoo nga pulahan kay kayud Simon kay kining maong kamatuoran wala maabot kanimo pinaagi sa tao kundili gumikan na tungod kay gipili ka sa akong amahan. No? Kiniyato lang gibutang ang emphasis ng mga igala. Atua ang emphasis. Pero maugin ni ang anaa buhuti pasabot dito sa atong gibasa. Nga, kanang tubaga nga husto, dili na gumikan sa imong kamaayong laki o dili na gumikan kay dunay mga tao na nagtudlo ni mo ana. O nang nakatubag ka sa pangutanan ako. Nakatubag ka ana tungod sa akong amahan. In other words, sa laing pagkasulti mga higala, mga ginikanan, mga suking tigpaminaw, sama dang niingon ng atong Ginoong Hesukristo nga nakatubag ka tungod kay ang akong amahan, nagpili kanimo o gihunghungan kaniya ba sa hustong tubag. Mauna nga ang imong tubag maoy husto. Tungod sa akong amahan, sa tupa, gipili siya. Og tungod kay siya man ang napilian sa amahan nga magkatubag sa hustong tubag, mauna dayo ng mga pulong sa San Mateo 16:18 sa atong Ginoong Hesukristo. Simon, tukuron ko ang akong simbahan. Sa ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan o iglesia. Nga bisan gani ang ganghaan sa kamatayon, dili gayud makabuntog niini o kaniya. Mingontag kaniya kay pwede man nato i-personalize po ang simbahan. As a woman, okay, ang simbahan kitawag po as Biblia o pabahe. No? Woman. No? Kaya nga naman, si Kristo bali mo'y silbing bana. O ang simbahan, ang iglesia mo'y silbing yang asawa. No? Doon naman guna yung kanang gitawag na ito. Mura ba, o kami niyoon ba? Nga, kanang kami niyoon diya sa simbahan, ang lalaki o babae, no? Usahon diya sa kami niyoon, maupo na kita, ang katauhan, ang lawas ni Kristo ang simbahan, hiusahon diha ni Kristo. Mura bag kasal gyapon ba? Una, kang atong pagka-miembro sa simbahan ni Kristo sa marang gikasal ta. Diha ni Kristo. Meaning, nahiusa, gihiusa ta diha sa atong Ginoong Hesukristo. So, mauna nga, babae. Oh, so, mga igala, mga ginikanan, sa mga pulong sa atong Ginoo, sa paglitok niya nga tukang Simon Pedro o Simon, si ipabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong kingherian, no? O iglesia. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno, dili makapuntog kaniya. Sa tupas, ligon kinimaong simbahan. Ngayon ako ninggi refresh mga gala, kay sa atong panahon karon mura o kuan, kanang wala kayo matagaig bili sa daghanan na itong mga igsoon. Bisan pagali na itong mga katoliko, daghan ka na ito nga murag gipakawalay bili ang mensahe ni ining mga pulunga sa atong Ginoo. Na ay parte diya sa Balaang Kasulatan nga giingon ba nga, ang bato nga gisalikway sa daghang tao.
nahimo noong labing importanteng bato. Buri pasabot pa ang atong Ginoong Hesukristo. Nga gisalikway ang atong Ginoong Hesukristo apan nahimong labing importante. Ano man kay siya man ang atong manunubos. Siya man ang mitubos sa atong mga kasalanan. O nakita gayod sa kasaysayan, nakita gayod. O ato gayong naklaro sa atong panahon karon unsa kaimportante ang atong Ginoong Hesukristo. Gisalikway apan nahimong labing importante. Ngano? Bisan asa nga suok sa kalibutan karon mga igala. Bisan pag adunay mga igsuon nato nga wala mo dawat kaniya. Apan ang pangan sa atong Ginoong Hesukristo naglanog-lanog sa tibuok kalibutan. Ano may untag naglanog-lanog kay ilhadog ay siya nga usak ka magtutukod og usak ka tinuhuan. Tinuhuan nga Kristyanismo. Ug kung atong itandi mga igala sa mga tinuhuan sa uban, usak ka mahangad nga tinuhuan ang gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. So, morning, ano mo yung kung sa atong panahon karon, ngayon maghihapon eh, no? Gisalikway. Ano man kay ang atong kalibutan karon naglabi ang kabubuton sa tao. Meaning, ang mga panghuna-huna sa tao wala masubay sa mensahe ni ining maong dakong bato nga si Kristo. O mga igala. Oo. Kining simbahan nga iyang gitukod, importante ni diri sa kalibutan. Apan unsa man, daghang kaing mga nasod ron nga magsupak-supak sa unsay gipanudlo ni ining simbahana. Mao manggali nga atong gibasa ang unang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 15 nga kung atong usbon pagbasa, nagingon ang atong haligi sa usa sa mga haligi sa atong pagtuon o San Pablo. Iingnan niya si Timoteo. Apan kun malangan manggali ko Timoteo. Kining akong sulat diha nimo. Maoy magtudlo kanimo unsaon nato pagkinabuhi diha sa balay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios, sa laing hubad simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Naghisgot ang atong payanis pagtuo o haligi sa atong pagtuo usa na ini si San Pablo nga tukang Timoteo. Matud pa niya nga kining sulata mauy magtudlo kanimo kon unsao nato pagkinabuhi diha sa panimalay sa Dios. Unsa man ingon siya, kanang balaya mao ang simbahan sa buhi nga Dios, ang haligi ug ang sukaranan sa kamatuoran. Sa ato pa mga higala mga ginikanan, ang simbahan mao ang magtutudlo, ang teacher. Kay ang kamatuoran naaman diha kaniya. Pero ang pangutana, dakong pangutana, gihimo ba natong tinuuray nga teacher ang maong simbahan nga iyang gitukod? O sa laing pagkaistorya, naminaw ba ta sa simbahan kung manudlo? Well, kitang mga Katoliko, mamalandong ta. Ako sa akong kabahin, maingon ko nga, siguro akong gipaminaw siya. Na yung mga pagtulunan niya, no? Niining maong simbahana nga akong gituman, maunang musimba ko. Mandato niya nga matag Domingo kinahanglan yung musimba. O kung mahimo man, mahimo galig na kay panahon, taga-adlaw, mas maayo. Parang wa naging lugar ang yawa kay ang Ginoo na agyod, sige sa imong unahuna. Naunsa pa, unsa pa ang gipanudlo sa maong simbahan. Pero usahay, magapamalandong tanga, uy, nagihapon ko'y kakulangon. Nagihapon ko'y wala mahimo nga gitudlo gihapon sa simbahan. Sa laktod, mahimong pipilalang ang atong gituman sa gipanudlo nining simbahan na panang uban po siguro napakyasta sa dili pagsunod. Sa ito pa, pagdisobey. Na sa atong kalibutan karon daghang kaayong mga nasod ang wala maghatag ug bilis sa
gitudlo gyud ug unsa gyud ang gitudlo sa maong teacher, sa maong magtutudlo ng maong simbahan. Mo man eh. Sa sulat ni Apostol Pablo kang Timoteo, klaro kayo nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang teacher, mao ang magtutudlo. Siyempre, siya mao ang magtutudlo, pero iyang gihimong magtutudlo ang iyang simbahan nga naman. Kaya siyempre, tuwan ang gusis langit. Ang atong kinong Jesucristo, kunya gitukod niya ang simbahan. Kaya ang simbahan mo may mupadayon sa pagpanudlo. Pero wala tuhui ang maong simbahan kay daghan pug kaayong mga hinungdan nganong wala tuhui ang maong simbahan. Usana ni ana kana laging mga kalibog sama ani mga pagtulunan sa maong simbahan nga matud pa sa uban makalibog. Ang uban pud miingon pagtulunan sa tao. Ingon kay pagtulunan na si Yawa, bro, kana gitudloan na simbahan Katoliko. No, daghang kayo mga akusasyon hinoon sa Biblia kung atong basahon, no, mga igala, ang atong Ginoong Jesucristo giakusahan man pud. Di ba? Giyawaan pagali. Gusto pa kung si Kristo diri sa Biblia giakusahan pong nga daghang kay mga akusasyon nga bakak. Mao pud na kung ang iyang simbahan nga gitukod, mao pud na. Dili ikatingala po nga akusahan o daghang kay mga akusasyon. Iglesia kuno sa Yawa, nagtudlo og mga binalitad. Pero mga higala, ako, no, inyong ubus nga alagad si mong tulumanon, ang kining tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, atong iladla din he. No, giunsa na to pagtubag, no, ang mga tubag mao na ang kahayag, nga kanang ilang mga akusasyon na agay tubag ang maong simbahan nga gitukod ni Kristo kining Iglesia Katolika. O manggali pa salamat kay ang uban, no? Sa diyang nakatuna sila unsa ang kahayag, unsa ang tubag sa simbahan Katoliko, nag-anam na sila og pamalik mga higala. Nag-anam na sila og pamalik na kuy sa tung nag-text nako. Nga nagpasalamat. Nga naman tungod kay gumikan kuno sa atong gihimo nga programa, no? Wala man na self-serving kaya ako may nag-istorya, pero sige na lang, no? Seloon ko sa Ginoo. Pero murag dibati ko nga akong i-share ninyo tungod kay murag magun siyang testimony ko. Kunya, nagtuo ko nga kung ako nang i-share ninyo, mahimong madasig sa mga naminaw, no? Okay, na mas Biblia po ng pagdinasigay, no? Kaya basig, maupon niya mahitabo ninyo nga ato ning giistorya din sa kahanginan para madasig mo nga magtuki sa inyong pagtuong Katoliko. Muna, magtuki mo sa inyong pagtuong Katoliko. Kay daghang kaayo mga akusasyon, daghang kaayo mga misconception mahitungod sa mong tinuhuan. Ako manggali mismo, no, mga higala, usa ka buhing ebidensya. Nga naman, kaysa dihang nabugnaw ko sa tinuhuang Katoliko, hapit yun ako ni biyae. Nawa ako'y gana aning mga tinuhuan. Pero sa dihang nakatunta, dunay gikasangkapan ng Ginoo nga mahayaganta. O mahayaganta. Nga mauday niya ang simbahang Katoliko. Nga naagyo di ay gipaluyuhan si Ginoo. Munang dili ta ka ako, eh. Di ta ka ako nga mapasagdan siya. Ang Diyos nga mao ang gugma. Murag automatic man siya nga mulihok niya sa tungkaw galingon nga murag ganahan dah, di kay ganahan, malipay ta. Nga doon na tayo mahimo alang ni ining simbahan na nga hangtod karon takang kayong wala magkasabot. Nga naman kung daghang wala magkasabot. E nga naman, ang simbahan sa pag-ingon nga dili ligitaan ng divorce, o sige himo sa mga gobyerno ron sa kalibutan, na ay divorce. Dili lagi ng same-sex marriage, kay wala lagi na. Wa lagi nag-allow diya sa Ginoo sa atong pagtuo. Unsay gibuhat sa ubang mga gobyerno ron, naa na legalize ang same-sex marriage. Unsa pa? Dili lagi ng contraception o kanang abortion. Unsay gihimo sa mga nasod karon atong Pilipinas mo awat rabag apil. Wa pa hinoon.
Oh, ang divorce o kining kuan, divorce no murag lisod pa na, no? Kay nang makiingong kubulahan tang Pilipinas kay wala dayon taba na parehas ubang nasod nga dali ra kay silang ni saludo anang huna-huna sa tao nga himuong balao diya sa gobyerno. Probag maglisod pa. No, kining kalimbawa, no, kining divorce. Sa akong nahibawaan ng mga higala, correct me if I'm wrong. Correct me if I'm wrong ng mga higala. Ang divorce sa ang Malta, wala pa ni pasara ng balaod nga divorce. Murag tuloon dato ang Pilipinas, ang Vatican, o kanang Malta. Tuloon na lang unta to. Nga wagid mo kanang uyo na anang divorce kay supak lagi na sa pagtuo, sa pagtulunan sa Diyos. Pero maulagi ka ng mga debate, ana mga irgo, mga rason. Mauto dito, nidaog ang huna-huna diya sa ilang pagkumbati diya, maghimog balaod. Nidaog ka itong pabor sa diborsyo. Maunang na okay na. Naanay diborsyo sa Malta. Maunang Pilipinas na lang og Batikan. Maingon na ba ng uban nga, ng lugar gali sa mga kuan, kanang Espanya, kanang Italia, legal na gali ng kanang halimbawa, kanang contraception, unsa pa na kanang divorce. Unya ang Pilipinas lang dili mo awat nga ang lugar gani kuno sa mga Katoliko ni sunod naman na anang divorce o kanang unsa pa na contraception. Well, sa akong kabahin mga higala, sa akong pagduki-duki, you know, lahi man na, separate man na ang estado ng Italia o Espanya. O may mong daghang mga Katoliko diha, pero mga Katoliko po nga wala maghatag o dakong bilis ilang pagtuo. Sama rin na ito ron. Taghan man ta diri sa Pilipinas, mga Katoliko nga gasupak-supak sa mga pagtulunan sa simbahan. Nagali mismo, pare gani mismo. Nga magkuan, magtapig-tapig nga maghimog dili mao. Oh, kana. So mao na nga ang simbahan, ang iyang mga pagtulunan, ana anindot kaayo kay kini gipaluyuhan sa Ginoo kay mo guni gitukod jud ni Kristo. Pero ang mga taong nagpuyo moy problema. Pero kung itandi nato kining Pilipinas sa ubang mga nasod murag arang-arang rapud ta kaayo kay awahi man ta di man ta mo apil dayon og ganang paghimog balaod nga supaks tong pagtuo gyud nga tinud-anay. Oh, so kining divorce ron sa itong nahibawaan kay wala pa magintay divorce diri sa Pilipinas. Batikan na lang o guwan, kay kanang Batikan, di man ang mahilabtan sa Espanya o Italia. O oh, kung maghisbot, maghimo, mga balaod kay separate man ang Batikan. O oh, sa ang States Batikan o oh, ganang sa Espanya, lahi na, di na, kuwan, usah. Yan, kay ang head sa Batikan, mauman ang Santo Papa. O nang ugunsay pagtulunan yun ang simbahan, dili yun na mahimong supakot. Kaya ipaparaman po, mo'y labaw. O sumawang estado sa Batikan. So mo nang salamat po, tamo nang kaingong kung dili yun gustong Ginoo nga completely mapukan yun ang simbahan. Nga naman, mauna nga karun, nahitabo yun nga maura po'y Pangulo sa States Batikan ang Santo Papa rapod kay kung mahitabo nga malahi ang pangulo, malahi ang state din simbahan lahi pod na masudlag bakukang ng ulos labaw para sa nang ubang mga presidente sa ubang mga nasod nga madalaan ng mga argumento kanang usa mga argumento sa tao mo nang maglegalize dayog mga kuan mga sana illegalize dahil ng supaks kabubuton sa Diyos. Muna nahitabo sa bang mga nasod. Muna nga, kanang statement niya sa Ginoo nga tukang Simon Pedro nga kining gingharian lig o dili mapukan. Muna nga gituyo sa Ginoo nga kanang Batikan manudlo na dili na mahilabtan sa iyang mga pagtulunan kay dili gustong Ginoo nga ang mga pagtulunan mawala. Nga kumpleto yun nga matabunan yun. Naarang nga po ng pagtulunan. Pero ang mga tao, uban, awa na gusto ng magsupak-supak. Mauna mga igala.
Okay, akong giukabang akong kwan message diri no. Inbox sa atong cellphone. Nag-text si Brother Earl Sanchez, no? Martinez mo no, Mark Sanchez. Yan siya mo, labi rada ko no siya, no? Okay, lahi ito si kwan to, si Francis Cagas dito yung Cagayan. Salamat kayo, Brother Earl, no, sa imong pagpahibalo. Imong correction sa imong location. Okay no, mga higala, mga suking tigpaminaw. Mauna, no? Timanan yun na to ang mga pulong ni San Pablo nga tugang Timoteo nga ang simbahan haligi og sukaranan sa kamaturan. Munang mga malandong din tagihimo ba natong haligi og sukaranan sa kamaturan ng simbahan? O gihimo lang natong basta kay apil lang itong kinabuhi, yeah, partner sa atong life ang simbahan, pero di yun na to sundon unsa gyud ang iyang mga importante kayong pagtulunan. O niingon ba ka ang Ginoo nga pili-pilian ninyo unsa gitudlo sa simbahan? Niingon bang Ginoo na pili-pilion? Sige, ingon sa Ginoo kung basahon na to. Tanan, tibuok gyud. Nagingon pagali siya diya sa Lucas 10:16. Ang naminaw ninyo, naminaw sub kanako. Ang kula minaw ninyo, wasub minaw kanako. So, kanang giingon sa uban nga, di na kumusimba kay kana mga pari diha, taura mana, kasaa mana. Kinasanto papa diha, makasagya po na, kitao mana. Nga obispo. So, ako imo lang kong tarong, di na kumana diha, simbahan lang, hanlangan rana. Dapat ay daghang trabahoon. Mga igsoon, daghan yung kong nahibawan in ana prinsipyo. Daghan mga katuliko, ana. Nga but na hunaon pagkadaghan na kayong katuliko. E daghan bugay manimbahay, no? Muana ka simbahan, labi nagdomingo. Pero unsa nakagtanang katuliko yun manimba, parang kuyawa na, murag magsigig, magpista siguro ng itong simbahan niya, no? Katedral. Pero nga naman mga higala, daghan katuliko, dili manimba, tungod kay naaanang prinsipyo ha. Unsa ko na mga pare, ikaw diha, nga tao raman po na, kasasala raman na pres na ako. Elangan-langan na may pa yung magkuhan ko diri, magtanom ko diri, magbunglay ko diri, napag ko yung mihimo. Pero kung mo anak ka sa Biblia, dili tanan magsikag bunglay. Na ay panahon sa pagsimba, o na ay panahon sa pagampo gayo, na ay panahon sa pagtrabaho. E dili mo na kuhan ka ng sana wala o nang sa mga gimbutan si Ginoo. Kaya ang tinuod ng mga higala, nga nung naamantay pagsimba nga mag-inusara, na mag-ampo ta nga kitarang usa. Nangingon sa uban ba nga, sa balayra ko mag-ampo, kay ako ra, no? Ang magiging istorya ko si Ginoo, yun na kinahanglan mo na akong simbahan. Ahusto po na, kanang magiging istorya ka sa Ginoo nga ikaw ra usa. Pero ang Ginoo, no, frankly mga higala, ako po nang nahibawan sa kapari. So kami sa hero sa Diyos. Ingon siya nga, ang Ginoo gusto po mo lantaw na to, nga mag-ampu ta nga uban na tong pamilya. Muna ang ginagitawag o family prayer, no? No, family prayer. So, mauna, ang Ginoo gusto mo tanaw na to nga mag-ampu ta mag-inusara, kanang individual prayer. Pero dili na igo, naaman tayo pamilya. Gusto po ang Ginoo nga mo lantaw na to nga usa ta sa atong pamilya, mag-ampu ta. Kita na tong unity ba dias pamilya. Kanang gitawag og family prayer. Nya kay dili man kay na membro ratas pamilya, na membro man tas komunidad o ang atong Ginoo Jesu Kristo nagtukod magsimbahan. Sa ato pa logically speaking, gusto po di ang Ginoo nga musimba ta nga hiniusag yun sa iyang simbahan. O na gitawag og community prayer or unsa man na simbahanon nga kanang pagsimba. So kanang tulo, no, kung tinuod jud tang nahigugmas Ginoo, kanang tulo nga klases pagsimbas Ginoo ato nang buhaton. Una, individual nga mag-ampo tang kitarang usa. Ikaduha nga gusto ang Ginoo nga mag-ampo tang kitibuok pamilya, family prayer. E di pa naigo kay ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod magsimbahan. Gusto po dai siya nga mo simba ta nga naa putong ubang mga sakop. Sa Ginoo, mga anak sa Dios, mao ang simbahan. Muna nga kanang tulo, no? Trinidad yun mga higala, Trinity. Naagi ng tulo muna sa Diyos bitaw, muna yung formula na to.
Ang atong Diyos na astulo ka persona, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo, no? Ngayon naman na, kay naadyas tulo, no? Naadyas tulo ka persona, makuha na to ang mensahe sa Diyos, ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo, nga gitudlo sa simbahan. O bitaw ka ng bunyag, litukon yun ang Amahan, Anak, o Espiritu Santo. Kung naging sa atong Ginoong Kristo, kay naadyas mong formula, kung ato nang masabtan, makinabuhi ang mensahe ni Ana, no? O maangko na to ang himaya sa Diyos. Una diya, sa pagsimba na to, pag-ampo. Pag-ampo tayo inusara, atong pamilya po, natin panahon na, nabuti panahon nga hiniusa. Una nga kanang mga igsuon na tong Katoliko nga di na mo ang nagsimbahan, mahimo siguro ang ilang gituman, kanaarang mag-ampo sila ras lang usa, o uban nilang pamilya kay di naman sila matusimbahan, di naman sila musimbag madomingo sa ato pa aduha ra ilang gituman anang klasis pagampo. Wa nila tumana ang gustos Ginoo nga gusto po siyang makakita unta nato nga ampo ta musimba ta nga uban yun sa tibok simbahan ningon ana. So mao na mga higala unya dia sa mga balaod, mga kanang mga pagtulunan niya, i-appeal gid unta nato na tanan. Muna nga kanang atong mga congressman, kanang mga magbabalaod nato, mga Katoliko, daghan niya, di ba kay daghan mga Katoliko dari sa Pilipinas, pero ang pangutana, naminaw ba sila simbahan? Ang uban, bagali lang kung mag-iskutugalan, maingon bagali kung ako, congressman ako, dili pwedeng i-appeal ako ng akong pagtuo kay lahi ng pagka-congressman. Dili pwedeng dalo ng balaod sa Ginoo diri kay magpanday taga itong balaod. Ato ra dili na i-appeal ng kuan kay ng balaod sa Diyos sa atong simbahan niya. O na nga pwede ra magkuwanta, legalize tagun sa panadya, daghano na ito, contraception sa panadya, pwede ra na ito, supako ng atong simbahan. O na, kamo mga egsuo, no, kung nahigugma mo ani atong tuluman nun, ako muhangyo yun ninyo, no, di lang ko maghingalan. Kanang mga magbabalaod gali nga kusog kay mo supak sa pagtulunan simbahan, ako muhangyo kun yun, ay mo buto ana. Di ko maghingalan. Kamo kung nahigugma mo sa itong tuluman nun, nga importante niya itong tuluman nun, program ni Veritas, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, ako muhangyo ninyo, ay mo buto anang mga politiko o kanang mga kanang gusto mo hawid o grindas pangagamhanan sa itong gobyerno, ang kanang kusog kayo mo supak-supak sa mga pagtulunan simbahan. Ano man, kay para na kumuman dyan ni nakadaot ba, mo ni nakakuhan. Mao ni nakadaot nga mo nang daghang kaing corruption sa gobyerno kay maulagi. Kay kita god ang atong ipalabi ang ato mang kuan. Kay bisan paghali ka ng contraception mga higala no. Wa pa man ginagi pasar ng RH bill. Salamat mga ginta nga nalangan. Oh hangtod karon murag ila ra bang isaad ko no gusto sa atong presidente nga mapasar na gyud ang RH bill karon. Karong tuiga. No mga higala bantay ta. Oo nga, bisag wala pagali ng RH bill, daghan naman itong mga Katoliko nga nagsupak-supak anang tudlo simbahan, di ba? Oo. Oo, di ba, kamurong naminaw ron, di ba daghan ninyong nagpalaygate? Nagamit o kung sa pa na, diya, sa pa na mga contraception, diya, condom, kung sa pa na, bisectomy. Di ba daghan na, daghan ng mga Katoliko ron nagsupak-supak sa tudlo simbahan? Wala pagali ng RH bill? Ano man kay di mapudakpon sa gobyerno na kay lahi lagi ng kuhan ni lagi appeal ng kuhan balaod sa Dios dias gobyerno. O lagi conflict mo good food Veritas kung i-appeal ng balaod sa simbahan Katoliko kay daghan mangung relihiyon no. Mo mo na yung tinuod yung problema nato. Daghan mangung relihiyon. Kay freedom of religion of course maayo man na kay demokrasya man. Pero kung wala tas tinuod mga higala sumpaki yun kaya ang tinood teokrasi man itugutan tang naatay gobyerno pero kung atong pagtuo di mo na pwede nga may yung katanang pagtuo puro susto kaya ang Biblia mismo nag-ingon man nga naay mga bulaang propeta o mga magtutudlo nga manungha nga manudlo o binalitad nga kanang insakto himoong sayop para saan ang mga larawan na turuno nga sa graduo muntin ni daotan himoon mang daotan sa uban.
Oh, kena mga larawan kuno na to, mga Diyos-Diyos. Nga dili rebutan ang larawan Diyos-Diyos. Kinsa man ang mga propetaha, kinsa man ang mga magtutudlo ang kanang atong larawan sa Katoliko, mingon nila sayop na kay Diyos-Diyos kuno na. Nagpasidaan naman ang Biblia nga na bantay mo kanay mga magtutudlo nga hiwion ang tinuod. Nga kanang contraception nga sa una gidili magyuna sa Old Testament, gidili na bisan pagalis bagong testamento. Mga protestanti pagani kato si Martin Luther, John Calvin, John Wesley, kung basahon na to sa history, puros na sila supak anang contraception. Pero pag abot niya itong 1930 mga higala, mga igsoon, nga nung giusab man sa Anglican Church. Anong gi-allow naman nila ang contraception sa atong hibawan tungod sa social pressure na minaw ang simbahang Anglikano sa mulo sa unsay gustos tao maunang gi-legalize ng contraception ni atong 1930. Niya karon gisunod po sa ubang mga protestante apila ng uban. Kanang Iglesia ni Cristo sakit ka ini pa sa ilo alang ikong saaw mo man itinood. Ang insaktong pagtulunan sa Katoliko gi-usab, gi-hiwi sa uban ng mga higala. Gihimo nilang sayop! Immoral pagali, naiminaw kong ministro sa Iglesia ni Cristo, immoral ko na itong family planning nga, kwan? Kanang rite, aw ka nang tiyana, oh? Natural family planning? Na, ang husto ko noon, ang katong magtudlo o adunay pagpugong, maunay no'y immoral. Libani mo na, kanang atong natural family planning, hinganlan sa mga ministro o immoral noon na, katong ilaan ng magamit o kondom, contraception, palagit mo kung ito'y husto noon. Na, naunsa mo na. Una nga, ang insaktong pagtulunan, gihimo nilang sayop. O niya, ang sayop po, himoon nilang insakto. O na, veritas mo na, o. Dili pwede nga ang gobyerno maminaw simbahang Katoliko, kinagang kaing relihiyon. O sige, paminawan ninyo ng mga relihiyon, nga giusab ang kamatuoran. Ayon sa may mahitabos itong naso doon, di ba? Nagsamot, nagkapurdoy. Kaya walay panalangin. Kaya itong usbo nung sa itudlo sa Ginoo. May yung taapare, magkasasala. Tinood ba na? Ay naghilabti ng personal spari. Kaya ilan nang tulubagon sa Ginoo. Unsa pa na ilang mga apan. Ako'y na-istorya ron. Ilang kong maghingalan diya sa internet. Kaya na-word on is pagsalig ko ng simbahang Katoliko. Kaya na ay mga pare nga kasaway niya. Obispo pagali ko, no? Ako siyang giingnan nung samantaho ay labot sa itong pagsimbas Ginoo ang mga salataho nila, mga abuso nila. Ang ato rabang Ginoong Hesus Kristo no, mga igala das Biblia, sa 12 lang ka-apostol nga iyang gipili, naagali gahudas. Yawagin mo ingon si Kristo nga, tungod kay na may gahudas ninyo, akong ingnan ng mga tao nga di na minaw ninyo sa inyong simbahan. Ingon bagod ang Ginoo na? Iya, katos Pedro pagaling na sayop, iampo pag itong Kristo. Nga unta, kung mabalik na ka Pedro, matulid na imong pangunahon na, liguna imong mga igsoon. Na sa laing pagka-istorya, padayon mo akong simbahan, panudlos ko mga pagtulunan. Diligig na ay masipyat ninyo, na makasa ninyo, mga kamong mga tao ron, ay namog paminaw. Wa mo hingon, kay ka ng mga pagtulunan, yas, sa mga pare, mga higala, dili na ila. Ay kung ila, pa na ilang usbon, punta na. Pwede na legalize mga protestante ng contraception, legalize punta nila na i-appeal. Pero dili gustong Ginoo nga ang iyang tinuod nga simbahan makatudlog balitad. Manahangtod karong simbahang Katoliko na yun nagpabilin. Nga dili gud pwede ng contraception kay against na sa balaon sa Diyos mga ikala. Liman ka, ministro sa Iglesia ni Cristo, magamit pagtextus Biblia, in-support anang contraception, nga di raba mao pagkasabot? Lubagon raba? Persan ang nasa, kuhan ba na, Genesis ba na, 128 kung wa ako masayop nga pagingon kuno go and multiply unsubdue kana kunong subdue diha but pasabot mo undangan na ang pagdaghan dili na mao lang subdue diha control ang meaning ana nga ang mga tao kontrolon ang kalibutan nga gihimo sa Dios ang tao moy magmando mo na but pasabot sa control diha dili kay mo gamit og contraception mo magkondom mo na ibut pasabot nila mo man na ilang mut pasabot yan ang subdue da but pasabot magmando ang tao kay siya ang special nga buhat sa Dios yan lubagon mo gamit ubang nga teksto o di po di katingala kay mismo ang yawa gani mo gamit magteksto mga igala so ako ikuan magbubulaod og ako'y gobyerno akong paminaon ang simbahan nga mo gyud nagsultis tinuod dili kay tanang simbahan puro susto. Kay may yung kag tanang simbahan puro susto,
lagi conflict lagi kay sa aon pud noon tung maramo ni balaod gud pud nato nga ang gobyerno duwa gyud dapigan nga tinuuan mo naman na di naman yun nato na ma ubona niya tung hitabo ron nga daghan kita mga problema kita mga naay corruption nga naman kay dili lagi nato ipakadako ang kamaturan tungod kay nahinay ka naman na may freedom of religion kinahanglan barugan man ginasto mga abogado kawagi pinalabi ang gobyerno bisag unsang tinuan na parehas. Pero wala sila kabalo kung ilang i-legalize ng kuan, mingon sila freedom of religion, mauna nga ang gobyerno di maminaos katoliko. Yung sila kabalo nga kung ilang ipasar ng kuan, kanang RH Bill, pabor sa ubang religion nga okay sa contraception, dili pabor sa tinuho ang katoliko. Sa ito pa, sa maragapon nga ang gobyerno ni pabor og religion. No, mo, tinuod ba na? Kay mag-uol man taong tinuho ang katoliko ana, kung ipasar ng RH Bill. Kay supak man sa moral teaching ng simbahang katoliko. Nakaramingon nga, dili lagi paminaw ng simbahang katoliko kay walay paboran ang gobyerno. O sige, ipasar ng RH Bill. Diba pabor po na sa mga relihiyon nga okay anang kontrasepsyon. O na walay pabor. Di na kalikaya na agay mapaboran. Nakaroon po og dili po ipasar ang RH Bill mo pabor sa katoliko. No? Naunsaon taman nga ang tinuod wala may neutral. Inani na lang ang gobyerno, bahala na ay mapaburan, basta ang paburan, ang kamatuuran, ang tinuod. Dili na nga, kay freedom of religion man ta, sige, okay lang. Dili na, ingon hunahunahunahun na to. Gunsay tinuod, gunsay kamatuuran, mo yatong kadakan, bahala na nang na mga ligsan niya. Kay klaro man sa Biblia nga na, adyo yung mga manggawas nga mga magtutudlo nga tuison yun ang tinood. Now, sa mo na nato para sa aning issues larawan. Kinsa mga relihiyon na ron nga nanudlo nga kanang larawan sa mga katoliko Diyos-Diyos. Kinsa mo na sila, makailan na mo kinsa ng mga magtutudlo ah. No, ato kung unahunaon no mga higala, nga nga nung mubayad tagbuwis, kaya nga itong relihiyon pero mismo yun nagtudlo. Ang atong Ginoo mismo nagtudlo nga tahoro na itong gobyerno. Kaya walay gobyerno nga wala tugutis Ginoo. Unang mutahod ta gobyerno. Pero unta po, ang gobyerno, maminaw po simbahan ta, nga tinood. Ano man, kaya kinanglan doon na may mutual understanding. Kinanglan amigo magid unta ang simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo ug ang gobyerno. Muna nga ang moral teaching dili gyud unta isalindot mo nang sad to say dunay mga naay congressman diha no. Kadi gyud in siya katoliko ko pero simbahan ra. Pero sa akong pagka congressman adili na ako pwede dalon ng pagtulunan simbahan. Hindi na pwede mo nang malipay po ko ang mga kongresman, mga senador, na di lang ko mag-isgot ang ngalan. Kaya ako di man yung kumangampanya ng isgotan na kong ngalan. Ang ako mangampanya ko, pero ang kwan, guideline sa simbahang katoliko mo ay ako yung kampanya. O kinsa ng mga senadora, kinsa ng mga kongresman na nga natunong aning guideline sa simbahan, kabalo na mo kinsa inyong mutuhan, di na kinahanglan mo isgot kong ngalan. Muna ako, mangampanya ko, pero ang ako ay kampanya, ang guidelines sa simbahang katoliko. Kinsa man ng mga senador da, kinsa man ng mga congressman diya nga dili magsupak sa pagtulunan simbahan, o si kana mo'y butuhi. Di ko mag-isgut ang ngalan. Sama na yung relihiyon diya, nga isgutan yun ang ngalan yun. Nga, aron mo butar yun tanan. O, mausap, political force rin ba na, di ba? No, magigala. Muna pang ulitawahan da yun sa mga kuwan, mga naitinuhuan. Aw mga politiko, akin ang relihiyon na kinigsulti sa ilang labaw nga kana may butuhan, buto dahil na ito ng kunglitawhan. Amiguhon na ito na, kay klaro man, hisgutan mga lan. Pero ang simbahang katoliko, dili. Dilihan na, guidelines lang, tuluan taon sa maayo. So, come on na, kinsa ng mga tao, kinsa ng mga politiko dihang dili mag-rebuild sa simbahan, mo dili isalindot ang moral teachings.
o kana butuhin na. Okay, balo na mungkin sana. Di na kinalisgutan pa mga ngalan. Ni aron po doon na bay ka ng rapol ba nga kabubuton yun sa Diyos may matuman. Okay, des Biblia kung magpili na may wala mang pattern ka na mang muragripa. Diba? Katuday yung pulis katunglanan nga nabakanti ni Judas. Yun sa nila pagpili. Kato si Matias may napilian. Ripa biya to. Diba? Pero gipangayo ang giya sa Espiritu Santo. Yan diya po, mag-ilik po tag-pop. Inanag ya po, doon ay similarity, di ba? No, not exactly yun, kay lahi naman ron. Pero inanag ya po, pilihan na murag ripa na, o. O butuhan ay nga, dili mag-ibawan na yung kinsa gibutuhan, ana. Secret baluting. Uwing na, ana. So inanag po doon ta, no, mga higala, mga ginikanan. Munang ako mo suggest ko ninyo, no? Di ko mo ingon nga inyo dyan yung sundon. Suggestion lang nina ko. Ako di ko mga mpanyag politiko. Di ko mag-iskutog ngalan. Pero mga mpanyag ko, unsa ang maayong politiko, ana. Ang maayong politiko, kailangan dili mong supak-supak sa moral teaching sa simbahan. Mugi na, mga igala. Nga, no? Kaya niingon si San Pablo, ang simbahan, haligi o sukaranan sa kamatuoran. O, di ba? Niya ingon si Kristo, ang wala na minaw ninyo, wa pa minaw nako. Stop akong di ta minaw simbahan, wa ta maminaw sa Ginoo. Di ba kaklaro ana sa Biblia? Niya, nasa Mateo 16, ano? I'm sorry. Mateo 18:17. Nga ang dili ko na maminaw simbahan, unsay giingon ni Kristo, tawgon og publikan. O kanang maniningil sa buhis ba? Kanang maniningil sa buhis sa una, panahon nila. Giisip na mga kasasala sa ito pa kurap nga pagkataho kanang dili manalinghog simbahan, di mutuo. O, nakurap. Muna gitawag na ito spiritual nga pagkakurap. O, kung dili ta maminaw na ikuno sa simbahan nga gitukod ni Kristo, kurap tang pagkataho. Nasa ito pa, kinsa man ang mga politiko nga dili maminaw sa moral teaching sa simbahan, kurap na. Sa ito pa, ang corruption dahil mga higala, dili lang ng mangawat kag kwartas gobyerno. Apil din ang di ka maminaw simbahan, kurap mo ka dahil gihapon. Ang gitawag na ito na spiritual nga pagkakurap. O nang kanang RH bill, naman tayo tuluman nun rin, nagaling na sa YouTube, gitawag na ito nag RH bill, a moral corruption. Klaro man yun ng moral corruption na. Kay, buot gali yung nahunaon, nga naman po nang daghan mga Kristiyanong grupo ron nga ni allow anang mga kondom, contraception, nga Bible alone man unta na sila. Unsay itudlo sa Biblia, litra por litra, more yun na ilang tumanon. Pero tuman man sila na nga waman sa Biblia. Sila, ang ilang kaugaling pagtulunan, ilar pong gisupak, di ba? Di ba mo man ay bandila sa mga Kristiyanong relihiyon nga dili katoliko nga mubitong gibiyaan nilang katoliko kaya ang katoliko dili man Bible alone. Na may magisterium, na may dugma. O, munang biya sila sa katoliko kay gusto sila Bible alone ragyod. Pero wala ra po nila tumana nga naman. Kay okay man sila anang kundom. Palaygit. Unsa pa nang daghang gayong contraception. Nga wala man nagitudlo da sa Lord's Biblia nga mugamit anang mga butanga sa pagplano sa pamilya. So sila ra po mismo ang nigguba, ang nagsupak sa ilang kaugalingong pagtulunan. O, di ba? Klaruhan na ita na. Wala biya kumaskuha. Itagaalan na akong kinabuhi. Aram masayod yun mo sa tinood. Parang nga ingon mo ako, naging kamot yun kay Spirita so ga kuhan yun. Para maluhi po muna ako nga, di lang ko maginahina yung istorya din nga ako yung kinabuhi ni. Gifeel yun ako, gibati yun ako nga kining pagtulunan na importante kay nis tong panahon kay Moni Nungdan nga muragwaan naman tayo presidente ani nga naamang kita sige ikasaway. O di ba tanawa itong nasod yung Pilipinas? Nga murag magsigi lang tag impeachment unsa diha ano man kay ang root gud ani ang ugat gud sa atong kuano kaguliyang tinuhuan man umbot na hunaon kay okay ra na to abi sa unsay tinuhuan puros husto si puros husto nga na may tinuhuan may ingon nga dili Dios si Kristo dili ba na Dios Kristo na itinuhuan nga ming okay ra nang kuan contraception okay ra nang kondom palagi. Anay ubait na gali tinuhuan na okay ng divorce. Na uban pa po itinuhuan gali nga okay ng same-sex marriage. Ato mo subang naso, di ba na itinuhuan na okay ng same-sex marriage. Na mo yung kagtanang tinuhuan puro susto.
akong advice no, kung doon na may mga politikong naminaw dire, ay mag-awat-awat anang mga nasubang lasot. Laling Amerika, dito maawat nila. Awan siya na hitabo rus Amerika. Ilagaling ekonomiya mismo ni Aksyog Ubus. Ya, sa morality po, pagkadaghang, sus, dagang immoral. Kung ano man, kay dili maminaw sa simbahang Katoliko. Mo mo na, di ba? Kay daghang kaing harasun. Pangutan na mga igala, nganong nagtukod si Kristo o simbahan o iglesia? Nga dili man nato siya paminahon, di man nato tahuron. Mao na ipangutana diha, nganong nagtukod si Kristo o simbahan? Kaya ang simbahan mo may mupadayon sa iyang mga panudlo. Sa to pa, kung di ta maminaw sa iyang simbahan, nawa gyud tay panalangin. So mao na mga higala mga ginikanan. Pero ako sa akong pagtanaw po sa atong simbahan, tinuod po, di po nato, gyud po nato kalikayan kung doon na yung mga apan. Tungod kay mismo gali, ang atong mga obispo mismo na nasa Second Plenary Council of the Philippines, nakuha ng libruha kay niya itong convention sa Catholic Faith Defenders niya itong sa itong tuiga. Nakapalit ko dito og libro dito Cebu, anang PCP2. Anang libro nga PCP2, na diya nalatid ang mga katubang gi-istudyuhan itong council sa mga obispo dito sa Manila, Second Plenary Council of the Philippines. Nabasag yun ako, tibuok ng libruhan na ako, anas balay. Mismo gali, unsay gihimo sa mga obispo, ilang gi-istudyuhan, unsay yun ang problema sa simbahan. Pag usas problema sa simbahan, kinilaging mga wali, mga panudlo, subang tinuhuan, nga gisaway ang atong tinuhuan, nadaghan po silang nakabig. O mo na, nagkanabahin ang Kristyanismo, gumikan na ng mga pagtulunan nga wala diri, wala dito. Kunya ang mga obispo nag-ingon nga niangkon gud sila nga nagkulang sila. Una nga giisgutan dayon dito unsa may solusyon na tuusa na ini nga natay BEC. Munang kamo mga Katoliko, apil pud ta mo anang BEC. No, amo galing BEC na ami BEC nagwala-wala gali pud kaysa agi po sa mga pagkatawhanon na. Ako gali no, member ko sa BEC, pero ang kunkunin nyo, no, among BEC, diligali, kanunay, no? Ano, ako galing mahigugmaon sa pagtuman sa pagtulunan simbahan, nagi mga lapsis, unsa pa ka mga tao nga wagi, unahon na nga magtuman sa pagtulunan simbahan? Ay, nana, ka-krisis ang atong pagtuo. Bisag kini atong tinuhuan, ha, unta, ipaluyuhan sa Ginoo, kaya yung mga pagtulunan, makapabalaan. Pero relax, relax raman ta, oy. Nahan raman ta di address iskina, mag-inom-inom. Nahan raman ta, kung magpalagaylay. Eh, musimba. Amo na di, kalikayan. Nga sayon, ragay puklingon sa demonyo ang atong kinabuhi. Ang atong pamalaod, ugun sa punadya, mga ikala. So, our infidelity to truth creates divisions, yun mga higala. Sa ito pa, kining nahitabo sa itong simbahan karon sa itong nasod, itong kalibutan, tungod kay dili ta matinud-anon sa kamaturan. Bisan mga tao sulod simbahan, daghang kaayong wala magmatinumanon sa kamaturan. Kaya ang pagtulunan simbahan mismo, daghang kaayong nagsupak-supak, daghang kaayong mga Katoliko. Relihiyon ay pusanginlan. Relihiyon. Nga unta ang relihiyon, nagtudlo man sa pagtulunan sa Ginoo. Ang hinungdan ang atong pagkabadlungon sa pagtulunan sa simbahan. Di ba? Ako, sulayin ninyo, no? Tumana lang mga pagtulunan sa simbahan. Di ba? Makita ninyo, hinay-hinay. Unsa ang blessing? Unsa ang kalainan? Itandi dayon. Tanawa, kung pasanginlan ba dahil gihapon ninyo ang pagtulunan ang Katoliko? Agawang yun ninyo, bisag wala pa mo kasabot sa pagtulunan ang Katoliko ron, sulay lang, sulay. Tumana ang pagtulunan ang Katoliko. Then itandi dayon ang inyong kinabuhi. Sa nangagi, unsah ang kalainan. Ako,
ako nang tistingan mga gala. Oh, very blessing yun. Mangigala sa ito ng day kong panahon, ay ninyo kalimti ang atong website sa internet, ang veritas899.weebly.com. Sensya nga, wakay na ito pa mapadayon itong isyo may tungkol sa larawan, no? Kaya ako man itong ipsalig ninyo nga atong palapdan ba ito gayo? Maybe next, no, kung ito gods kino, atong ipadayon ito. Kaya karoon nagpalahi ta. Kaya atong gi-love us ninyo ang mga basic kayo ba? Nga nung kinahanglan mahigugma kita simbahan. Nganong i-priority yun na to ang panudlo simbahan. Nganong ang pagtulunan simbahan, dili na to i-itsapwera. Nga i-appeal yun na to dias pang gobyerno. Musa ka na kong blessing. Gani daghan pagkuwa may isguti in line na nino mga igala. So, veritas899.weebly.com. At yung cellphone number 0918-549-7065. Ang website diri sa rmndipolog.weebly.com. Kining ubus yung alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano Sino alias Veritas. Uban sa ito mga amigos sa technical side, Danny Luor o Taxi Lumba. Moingon, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras sa gistasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Platyo mo nationwide. Sa mga taga-Dipolog, karong 2012, itatak mo na! Itatak mo sa bahay mo, RMN ang radyo mo. Itatak mo sa sasakyan mo, RMN ang radyo mo. Itatak mo sa opisina mo, RMN ang radyo mo. Itatak mo sa radyo mo. Taka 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 taka.